Diri sa isa no gikan kan Tanya Sarina. Hi Pastor, maayong buntag na unta ko as unsa simbolo sa krus, gusto unta ko makabalupod sa balaan nga kasulatan. Salamat. Okay? Ang iyang gusto nga ipatubag ang balaan kasulatan. Anyway, nahibalo magyuta bisag kinsa nga mga relihiyon igsuon nga gitawag na to mga Christian nga mga sekta, organization or denomination. Nga hibalo nga ang krus nga nas balaang kasulatan kung ma-apply nato sa atong kapanahonan kini karon nahimo na sini gitawag natong simbolo. Una nga bersikulo ni sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38. Aton tanaw no. Makahigayon mo sa pag-ukab sa inyong balaang kasulatan, pwede ninyo kanon kani at panamalandungan no. Dinhi sa Mateo 10:38. Kung basahon ang gitawag nato og ang wala magpas-an sa iyang krus ug wala magsunod kanako dili takos kanako. So mo kani ang gingon ni Jesus Christ, ang wala kuno magpas-an sa krus dili katakos nako. Now, unsa man di ni kahulugan sa gitawag nato og krus no? Kung imo tan-awon sa mga Bible commentary uban nga mga gitawag nato og available nga mga dictionary or commentary sa mong Bible, ang imo makita diha usually igsuon mga gitawag nato og trials no. Ang trials usa na sa imong nga gitawag nato og palasunon nga atong nakita, usa na sa kahulugan, usa sa kahulugan nga gisgutan usab sa mga Bible commentary ang mga gitawag nato og sufferings no. Sama kang Ginoong Hesus ni undergo siya ni anang gitawag nato og mga sufferings. So kita nga nagasunod nga na kaniya mopas-an usab sa mao nga mga pamaagi. So sa ato pa daghan ang mga kahulugan simbolo sa krus nagadepende igsuon sa context nga ato nga mabasa. Dinhi sa context sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38 atong masabot igsuon nga kining gisgutan ni Ginoong Hesus nga mga palasunon sa krus ang kitawag natog mga pagsulay nga ato nga nahibagat nini nga kalibutan. Kini lahi na sad sa Mateo 16:24. Nagingon dinhi 16:24 atong mabasa diri. Ug sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nagingon, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kagulingon ug magpas-an sa iyang krus ug magsunod kanako. Magdumili siyang kagalingon, magpas-an sa krus ug musunod kanako. Sometimes igsuon mabitaw nga sa wala pa ka nabautismuhan gitawag nga naa kasdaan nga pagkatao, human ikaw nabautismuhan naa ka sa bag-o nga pagkatao. So kanandaan nga pagkatao igsuon mo ni atong gitawag natong dumilian, ato kanang likayan katong mga butang adunay interes atong kagalingon nga kalipay ug dili kalipay sa Ginoo ug mao kini ang gihatag usab ni Ginoong Hesus ilabi na sa mga apostoles nga nakadungog sa tanang mga mensahe gikan sa tulo ka tuig og tunga nga pagministeryo ni Jesus Christ. Giandam sila sa atubangan nga mga kalisdanan o mga pagsulay mo mga kung imong tan-aw ang balaang kasulatan igsoon ang mga apostoles nang lakaw sa panahon nga giluto sila sumala sa Buhat kapitulo 8 no bersikulo 1 ug atong nakaplagan nga nangadto sila sa Asia Minor, nangadto sila sa lain-laing lugar ug bisan pa man didto makatagbo sila og daghan nga mga pagsulay sa ilang kagalingon nga nahimo usab nga gipas-an nila samtang sila nangalagad ni Jesus Christ no.